Giklaro gyud ni Jesus nga ang Ginoo diay nahigugma gyud sa kalibutan. Mutuo mo? Pagkamingaw. Giklaro lagi ni Jesus, mao man yung paborito kay nato nga verse sa Gospel. Usa ni sa mga paborito, John 3:16. Kay gihigugma, "For God so loved the world that He gave us His only Son." Mutuo mo ana? Ah, maayo. Na karon, ang tao nga nahigugma, unsay iyang buhaton sa iyang gihigugma? Silutan o panggaon? Sige, lingi ay mong tupad. Ing naimo kong panggaon. Sige, sige. Sige na. Ang uban ba, gihilasan kayo mulingi, no? Timan iha, ang gugma diay, dili din na sa specific person, kalibutan ko'y gihisgutan, wa man higugmaas Ginoo, ingon, wa higugmas Ginoo si Paderciano, wa higugmaa si kinsa diha, kaning magsigig rosaryo nato dinhi makaadlawon ana. Ang iya kalibutan, pasabot the whole world, apil na ang mga tao ug ang dili mga tao. Mao na nga kung kita sad maghigugmaay sad ta, higugmaa gyud ang tibuok sang kalibutan. Lisod kaayog na higugma kas imong kuko, imo paganing sumpayan, pero ang imong kilay imong kiskison. Sa ato pa nahigugma kas imong kuko, ang imong kilay imong gidumtan. Ang sawan, sakto? Gusto nimong i-preserve ang imong ilong, imo gyung patason ang imong ilong. Unya ang imong fallopian tube imong giputol. Wa nimo higugmaa ang tibuok nimong lawas diay. No? Mao na ang nindot gyud ay tibuok. Na karon, musilot ba ang nahigugma? Dili. Mao na nga gisundan sa ni Jesus pagsulti kay wala gipadala sa Amahan ang Anak ug wa sa kumuanhi aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas niini. Salvation, dili silot ang ihatag sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Mao na hunongon ta na ginang istorya nga sus, gisilutan na gyud ko sa Ginoo sa akong pagkamakasasala. Daghan kayo mo text na ko ana, "Father, gisilutan na gyud ko sa Ginoo, bayad na ni sa akong mga kadautan, nasuko na gyud ang Ginoo nako, mao ning midangat nako ning mga kadaot sa akong kinabuhi." Wa ka silutis Ginoo eh. Sige, lingi ay mong tupad. Dasiga na, ingna, dili di ta silutan sa Ginoo. Sige, ingna. Di ta silutan. Ing kaunya, Pader, nganong purti mang daghanang pag-antos, nganong purti mang daghanang problema, nganong purti mang daghanang kasakit sa kalibutan, wa di ta silutis Ginoo ani sa atong pagkadautan? Gani moingon pa man gani ka, Pader, kanang mga linog, kanang mga sana kamatay, kining gubat, kining mga tsunami, kining mga COVID-19, resulta na ni sa atong pagkamakasasala. Di na silot. Ya karon ra ba kuno, lipay kita nga mo init, di man diay kuno ni muuwan og mga 3 ka tuig. Zaman di na silot. Nawa na, tutok na muna ako. Eh, silot na pa dire. Ah, mao na kay ang ato manggong gitawag og silot kanang magkalisod-lisod ta. No. Kana bang ipanis ta. Tanawa ra gud sa unang pagbasa ang mga apostoles nga nagtinarong og tudlo didto sa templo. Unsa may nahitabo? Gidakop o gibalhog sa bilangguan. Human ni adtong anghel gipagawa sila, nanudlo na sad sila sa templo, gidakop na sad. Hangtod gyud og ato ning i-fast forward, hangtod gyud nga. Gipatay gid sila. Nya, silot ba to nila? Silot, dili? O mo na kanang tanang na priso, wa na silote, gipriso lang. Ah, mo na siya. Ikaw asawa, wa ka silote. Gitamparos lang sa bana. Ikaw bana nga nangabit, nya karon na paralyzed na, wa ka silote, na paralyzed lang. Nga nasa nisulti, gigabaan. Kamo no, mga buangon jud kay tanan. Wa sad na kanang gaba, kanang gaba wa na. Ayaw mo pagkunahunaan ang gaba. Nga kay ang gaba related magyapon na sa silot. Wa gaba. Kanan ka, sus ikaw supak-supak ka sa imong ginikanan, gabaan gyud ka. Ayaw man na. Gitawag man nag karma, wala, wala na. Di na tinuod. Nakaron, dinhis kalibutan, giklaro sad ni Hesus ang tinuod nga silot. Kinsa may mosilot sa kalibutan? Kinsa man? Ang atong binuhatan. Ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, ang tanan nga motuo sa Anak dili silutan. Ang tanan nga motuo sa Anak dili silutan. Apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na. Oh, ana mo na siya. Di kita motuo sa Ginoo, gisilutan ta. Kinsa may nisilot nato? Ang atong wa pagtuo sa Ginoo. Ang Ginoo ba may nisilot? Dili, ang atong wa pagtuo. Nya giunsa niya pag-explain? Kay wala man siya motuo sa bugtong Anak sa Dios, ug kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan, siya may kahayag. Apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag. Mao na siya. Para ko na nang hayag kay ning atong palibot, na may nidayeg dinhi karon kay padong naman ta magpista. Isa hayaga simbahan, Padre, pista na jud kayog espiritu. Okay, naghirikada gud ta karon. Karon last day ron sa atong hirikada, hirikanhong motorkada. Nya akong gihangyo nga ang tanang mga kapilya muda sa ilang mga santos, moroy atong grand hirikada or hirikanhong motorkada karong gabi, katapusan ikapito ron atong adlaw niya. Ugma opening salvo na sa atong nobinaryo, first day sa nobina, alas 5:30 sa hapon ang main novena niya. Ang atong misa ugma alas 6 ug alas 12:15 ato laning tawgon og minor novena masses. Ana karon hayag na kayong simbahan. Unya bisag naay daghang mga suga, mupili kita nga atong pagngon ang tanang suga. Nindot tanawon, dili? Pagngon mo nindot, wa na. Nya naay gipamutang natong banderitas, ato gyung pamutlon. Unsa man, monindot pa, dili? Oh, kinsa may nakaingon ana? Kita nga nagdesisyon. Pasabot ang musilot nato ang atong dili pagtuo, dili pagsunod, dili pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Parehara na anang inahan, ingnon niya iyang anak, "Ayaw pagduwa anang kutsilyo ha, kay masamad ka." Ah, wa gyud mo toong anak, sige gyung duwa. Ah, taod-taoran, ngaab na. Ah, dool na sa mama, agas ng dugo sa tudlo. Giingnan tikang, nakaapan lang sa mama, moingon man, "Giingnan tikang ay pagduwa," punaan hinuog kusi, punaan og hapak. Ingnon sa mama, "Ayaw pagdagandagan diha sa tugkaran kay madagma ka." Na, musupak yun, dagan yung mayo, dagma dayon, daig lingi ang bata, ini ka umod sa bata, daig lingi is mama. Ah! Yung mama, "Mao na na, bangon ka," ingnan ti ka ngayaw diya pagduwa. Ang pagsupak nato, kana bang ingnon, "Father, ayaw gyud hikap ana ha, kay mo resulta ra ba na?" Yung pare, lami man, ah, kausa lang. Ah, sus, masakpan bitaw. Nga kay 13 years old man na. Molesting minor ana, gikasuhan na. Pagkaso wa na, sige nagpanghupaw ang pare. Ay, Ginoo, sa naman yun? Gitaktak na sa iyang pagserbisyo, dili na makamisa, wa na perti nang guula. Ngano man? Hikap man. Diabte kausa na inihagad nako ba? Kauyon ra basag ko. Eh, siya nga kausa lang gud, pader. Nako. Bitaw sa no. Nako, oh kana nindot na kausa lang kupsyaro swayan ta gini. Ana, sus ga imagine ako pastag bisag hapit na ko mo sa isinta karon, maka pamabdos pa manggitingali ko. Ako nang gi-imagine daan. Nya, wa man say problema kay single man sad siya. Nako, pastag mamabdos no, nya tiksan ko ikasunod mga buwan, "Pader, wa na ko tunghai." Halala na, unsa na ni? Unsa kay akong batio no? Ano ba? Maka-imagine mo? Nya magmisa ko diri, magsige na ko gingon, unsa kay resulta ron to, ga-pa-check up ra ba to? Nagpa-pregnancy test ra ba to ron? Unsa kay resulta niya? Magsige ko diri misa ba? Unsa ka no? Akong bation? Ah, niingon ko niya, ayaw lang gyud eh. Kay ang kausaw niya, mahimo niya ang lifetime. Ah, nga, wala na ko gidayon, basig sunod simana na lang. Kana bang maminaw tas Ginoo ba? Di kita masilutan. Manalitan mo yung Ginoo, higugmaay mong kaaway. Nya naagi gisigig pangaway nimo, naay gisig daot nimo. Unsa man? Mangaway ka, dili. Imagine ang sugo sa Ginoo. Nagsugo bang Ginoo nga mangaway ko? Nya mo ka supakod ko ni maining patagbo ning panuway dako, gasalig na lang gini siya, mauna lang gini iyang batasan, gatuo gi siya, daog jud ko niya. Ah, di mo ding suklan. Sukol nimo, pinusilay mo. Nya wa mo mga matay, kay natapsingan ra, kay di masamo kamaw kay mo pusil. Nanga-admit sa ospital, dako kay gasto, nanga paralyzed na mo. Ana, amungon pa ninyo din simbahan, magsulisit pa mo, padadaan pa ninyo ang mga bill sa ospital. Perti ng daghanang nagantos, nya maghilak na ka. Di ba? Hoy, tubag. Nya di man to gasugod. Wa man ka mo tuo nga higugmaa imong kaaway, makigpatay man gyud ka. Mao nang nagantos na ka. Tanawa ang gibuhat karon sa Russia ug sa Ukraine. Wa maghigugmaay, gagubat sila. Murag gisilutan ang tibuok kalibutan. Purting daghanang kasakit nga atong giatubang karon. Nya mogawas pod nimo, mahitabo po ning gubat na sad kuno sa na China og sa Taiwan og madayon na duol-duol na lang gis ato. Mura tag gisilutan. Pero unsa may hinungdan nga nag-antos taron sa krisis, daghang nangasira nga mga kompanya, daghang nakulban sa ilang kaldero nga mga magtrabaho, wa na ipakaon sa ilang mga anak. Inflation pay imo porting taasa. Ngano man? Tungod ra gid anang ilang pag supak sa pangulo sa Russia, pangulo sa Ukraine, supak anang pulong sa Ginoo, paghigugmaay kamo, pagpinasayloay kamo, paghinatagay kamo. Ana. Ngay karon ingon ang Ginoo nga ang imong naong paputia, niingon ang Ginoo ana. Niingon wa tanawa nang nagpaputis naong, di ba hadlok na kay na sa sigas adlaw. Magsige na lagi yung la la la, kainit, kainit, kainit. Di na sila ma-enjoy sa heat of the sun. Naturally ba? Nga naman, ila namang giguba ang ilang naong. Amura sila gisilutan. No? Labi na jug ma-infected na, kay dali na kayong maigo sa mga abog, dali kay mo react. Kay nangakuha naman ang katong natural nga kanang mga defense ba? Kanang sa tawag anang immunity sa atong lawas against sa exposure sa environment. Naaman ni immunity atong lawas certain degree nga makasukol siya. Ana, imo namang gitangtang. Awa na, ma-infected na, ini ka-infected, la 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 la, adto na sa kas dermatologist, pagkamahala ra bag bayad aning ni ang mga tambal sa panit. Mahal kay na. Nya di man ka ka-afford, nya nasugod na magkalata ang imong mga naong dire, adto na sad kas pare, suwat na sad ka, ana. Ingon sang pare na, sige kog awhag ayaw nagkulori ang naong, tuan na sad. Nasad, infected na sad. Maapil ra bang pare? Aka na lang na ang sugos Ginoo, ayaw mo pakighilawas. Kana mga batanon bang nag-uyab-uyab, wa man gidili ang panag-uyab. Ingon ako, "Pader, gidili ba ang pag-uyab nako?" Wa. Pero siguro ang pagpanguyab nimo, Diyos nun ang imong pagpanguyab. Kung minyo ka, ayaw panguyab, di na ka allowed. Kung ulitaw kag dalaga, panguyab mo. Sa pila may edad nako, sugod kung kanus-a mipitik ang imong kasing-kasing. Kung misugod og pitik mga 9 anyos, panguyab dayon. Ana. Bitaw. Gugma ko na. Kung nag-abot gid mo. Ana. Pero unsa may sugos Ginoo sa mga manag-uyab? Purity, virginity ang i-maintain. Dili premarital sex. Dili ng intimacy physically. Layog-layog, kuot-kuot. Mabutan na nang magsugat ko, makakita ko ani mga estudyante dinhi sa ato, nga mga high school, na aman diha inig pamuhi, masugatan man na nato, naagyoy mga gagmay pakaiglawas ang laki, nipis kay glawas na nag-uniform ba, sawit yung maayos kamot. Agbay gyud. Nindot diya sa tanawon kay mga cute man kay sila. Wap, ang mga nipis pa kay mga lawas. Naku kana, magtinukhangay na, magkugos na sa nagbata, kay pabunyagan, way mga kasal, tua i-deliver sa ginikanan. Hinaot pa unta nga kanang ilang agbay-agbay, kanang hugot kay nilang pagginunitay, dili unta mo resulta sa pagsupak sa sugo nga you shall not commit adultery or premarital sex. Kay kung hunungon lang ginas mga batanon ang premarital sex, purting nindutas ilang kaugmaon, way mga kalisod nga bation kaayo ang ginikanan. Pero supakon, murag yung gisilutan sila ug ang ilang mga ginikanan nga nag-atiman nila. Additional budget, kauwaw, kahugno sa paglaom, daghan kayong silot. Muna, kung ingnon sad mos Ginoo, pamalit mog slots, ahigyog supaka. Supak gani ka, gisilutan gyud ka. Oh. Yan ingon man ko 10 slots challenge. Daghan baya kayong ni-respond sa akong 10 slot challenge? Na natoy akong pilang naihap na mo to, bana-banaon lang nako, sobra na 20 ka buok. Tag 6,000 ba? 6,000 kay 10 slots sa SBF DAG 5,000. Nya 10 slots sa GPHJ kaning atong parapista tag 100 man ni 1,000, 6,000. Lingaw kay ko magtan-aw sa anang 6,000. Nya nasa mohatag 10,000. Kung unsa man eh, asa man eh nga challenge, sobra man ni siya, ug ari nako sa kuan, ari nako ibutang sa GPHG, sobra sad 10,000 man. Ari sad sa to SBF DAG, sobra sad kay 5,000 raman. Ingon din sila mo take sad ba nga ako ala na, pader, napo lang na ka duha katag napo sa SBF DAG, ako lang niya ng punan before mo end ang nobina. Nindot ano ato na sad siya sa GPHJ. Record ayon. Ano mo man mo malipay, wa gyud mo kuan, wa gyud mo Nabi na malit eh, ato din na malit. Congratulations, kada gyud ninyo palit, malipayon gyud mo. Tanawa ang ato rong halin sa atong SBF DAG, as of yesterday niabot na og 14,881 ka slots. Oh, pakpak. Ang ato sad nga GPHG niabot nag 19,502 ka slots. So, pakpak yapon. Ikaugma ani abot na ni og 20,000. Oh, di ba? Or mosobra pa. Mahuman dayon ni. 25,000 naman lang kapin. Daghan-daghan pa man di tinuod. Pero pa man sad magsugod ang atong kuan niya, magsige mog 10 slot challenge, hurot din eh. Unsa may bation nato kada nato palit og slots? Malipayon. Kada sa nako dawat sa inyong gipalit nga slots, unsa may akong gibati? Malipayon. Pagtan-aw sa Ginoo nga nagtinampuhay ta dinhi para sa pista ni San Vicente Ferrer ug para niining kalambuan sa simbahan ni San Vicente Ferrer, unsa man say bation sa Ginoo ug sa mga anghel o mga santos? Malipayon. Nya kung kanira bang Ginoo, kung mo'y malipay, iyang ihatag nato ang iyang kalipay. Mao na ma times 100 fold ang atong kalipay. Ang grasya sa atong gihatag, ma-multiply sa nag 100 fold. Nay nangayo na kog hinabang karon, perti na jud kuno niyang lisura nya, kay kauban mami didto sa kahugan sa una, kay bawo mo siya sa akong kinabuhi ug sa akong giagian. Ako ra siyang gipahinumduman, nganong naglisod man ka, ako wa lagi. Pareha naman tag sinugdanan dito. Nganong ikaw naglisod, ako wa? Swerte lang ka, pader. Giswerte ka. Mao ba na saktong tubag? Dili. Ang saktong tubag, tungod kay naningkamot ka pagsunod sa Ginoo. Wa gitawong naningkamot pagsunod sa pulong sa Ginoo nga nagkalisod-lisod. Ang mga apostoles, bisag gibutang sa karsel, sayon kay nila ang paggawas sa karsel. Bisag gipanglatos, sayon kay nila nga malipay bisan pas mga pagpaantos kanila. Dili lisod, ngano man nagsunod sila sa Ginoo. Kung ang kalipay nga dili mapalit og bahandi gibati sa mga apostoles sa dihang gilatos sila, gipreso sila, giloto sila, gisaway sila. Kung gibati nila ang kalipay tungod kay nagsunod sila sa Ginoo, samot pa nga sayon kay ihatag sa Ginoo ang kwarta nga atong gikinahanglan, tungod kay nagsigi sa tagsunod sa Ginoo nga nag-ingon, "Ibaligya ang tanan ug ang halin ipanghatag ngadtos mga kabos." Ikaw, unsa may mahibilin ako, Lord? Ingon siya, "Ako mo'y mahibilin diha nimo." Nya kung naa nako diha nimo, wala ka nang hahanapin pa. Mao nang ang atong tubag sa Salmo, unsa to? Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Namati man siya. Itumanon din niya ang tanan natong hangyo. Wala ka nang hahanapin pa. Pero kinahanglan mahimo usa ka nga kabos. Ayaw gyud pagpadato. Kay ini kakabos na nimo, mamati ang Ginoo. Muna dinhi ako nagpakakabos gyud ko. Wa ko'y giangkon nga kwarta dinhi to the last centavo. Mao nang namati sa dang Ginoo, daghan sad ang iyang gitandog nga mga kasing-kasing aron mo punit sa atong mga, mopalit sa atong mga slots. Gani magduwa-duwa pa gyud ta, gihimo lang natong duwa-duwa, 10 slot challenge. Kuan dayon, gitandog sa Ginoo nya kamong wa matandog, pagpatandog namo aron sad mo malipay. Ayaw mo pabilin diha sa kangitngit. Manindog na ta kadtong nangatandog. Mga igsuon, ang Ginoo.